Adunay pastor sa Seventh Adventist mga igsoon si Goodness of God, no? Ang iyang tubag mahitungod sa pamahayag di Brother Ami nga matod pa mukaon man lagi ang mga sabadista og lato og guso nga ang giingon sa Ginoo kanang mga isda nga adunay kapay ug adunay himbis. Mao na nay kauno nato. Apan kini mga sabadista nga mukaon man sila lato nga wala man ni kapay, wala po himbis nganong kauno man nila, so wala sila nakatuman sa Biblia. Apan matod ni Goodness of God igsoon pastor sa sabadista nga ubalik ko nag-eskwela si Brother Ami kay wala ko na siya kibaw nga ang lato o guso dili na family sa isda, no? Family na sa algae. Mga igsoon nganong mopabor man ta ni Brother Ami, no? Tungod kay ang pamahayag mungod sa Ginoo diri sa Leviticus kapitulo 11 bersikulo 10 nga nagingon apan bisan unsa nga anaas kadagatan og sa mga suba og sa katubigan nga walay mga kapay og mga himbis dili ang kanon. Unsa no? Bisan unsa nga anaas sa dagat, no? Nga walay kapay ug walay himbis bawal kanon. Yang pangutana Goodness of God. Ang kana diay lato o guso, no? Dili na apil sa bisan unsa. No? Naa sa dagat. Nga matod pa sa Ginoo bisan unsa man nga anaas dagat nga walay kapay walay himbis dili kaonon yang ano nangaon mog lato o guso. No. Nga sa dagat lisod kayo na lato o guso sa highway, no? Nasa bukid, sa bungtod, nasa lasang. Naa sa dagat bisan unsa nga nasa dagat nga walay kapay ug walay himbis bawal kaonon. Nya nangaon man na mga sabadista. Therefore wala mo katuman sa pulong sa Ginoo nga naa sa Biblia.